Sa di pa ko magsugod sa akong wali, muhangyo ko ninyong tanan, palihog sa lingia ang inyong mga tapad. Lingia, unya, ingna palihog, ang santo ninyo, sayon higugmaon, murag ikaw. Sige. Ang Senior Santo Niño, sayon gyud higugmaon. Sayon gyud. Mga igsoon, nasayod ang Dios nga lisod para sa mga tao ang pagduol o pagsimba kaniya. Ang tao mahadlok, mataha ug magpanagana muduol og Dios nga habog, Dios nga dako, gamhanan ug tua sa layo. Busa gipili niya nga mahimong gamay nga bata. In His infinite wisdom and compassion, God chooses to embody the form of a child, making it easier for us to love Him and to have a relationship with Him. Ang pagkahimong Santo Niño sa Dios, mga igsoon, magpahinumdum nato nga sa paghigugma, di kinahanglan nga kita mahimong dako. Di kinahanglan nga kita mahimong gamhanan. Bisan kita gamay ug ordinaryo, mahimo nato ang paghigugma ug ang pag-alagad sa uban. Ang dakong mensahe sa kapistahan ni Senior Santo Niño mao ang prinsipyo nga gipadayag ni San Lucas diya sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon. Ang magpataas sa kaugalingon, ipaubos. Samtang ang magpaubos sa kaugalingon, ipataas. That is an important gospel principle. Una, ang magpataas sa kaugalingon, ipaubos. Kung sa may buot ipasabot sa pagpataas sa kaugalingon, kini ang tuno sa tawhanong ambisyon, ang maadunahan, ang mainila, ang magamhanan. Money, prestige, and power. Kini ang tulo ka mga butang nga gituuhan sa mga kalibutanon nga maghatag nilag katungod. Basta naa nimo ning tulo, mahimo na nimo buhaton ang tanan. Kini ang naa sa ilang hunahuna. Kining tulo maoy kanunay gamiton ni Satanas nga pangdani sa mga tao. Murag paon ba? Paon. Sukad pa sa sinugdan. Epektibo man God. Tanawa. Kinsa may di gusto madato nato? Kinsa may di gusto mo sikat? Kinsa may di gusto nga magamhanan? Di ba kini man ang linya nga gigamit ni Satanas sa dihang siya nagpakabitin ngadto kang Adan ug Eva? Sa dihang gitudluan niya sila nga mosupak sa kasuguan sa Dios. Gididaan ba day kamo sa pagkaon sa mga bunga ning tanaman? That is the question of the serpent in Genesis 3. Nganong di man mo mukaon sa bunga, sa kahoy, nga gidili sa Dios kaninyo? Nagtuo ba mo nga mamatay mo? Dili, oy. Gilad lang mo sa Dios. Kay baluman siya, nga kung mukaon mo sa bunga, di mo mamatay. Di lang siya gusto nga mahimo mong sama niya. Inikaon ninyo maabli ang inyong mga mata. Kamo na'y muhukom. Unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Mga igsoon, mao kini ang linya ni Satanas. Sa daling istorya, gahom. Ang gahom mao'y gitintal sa yawa ngadto sa una natong mga ginikanan. Kung duna kay gahom,
di na kinahanglan og Dios. Tungod kay ikaw, mura na mag-Dios. Mga igsoon, daghang mga tao karon nga kung naa na sa pwesto, feeling nila mura nag-Dios. O kini mao'y sinugdanan sa pagkahagsa sa tao. Bisan karon, daghan paghihapon kaayo ang madani sa maong tentasyon. Daghan paghihapon nga musimang sa dalan nga buot ipasubay sa Dios. Ug mosunod na hinuon sa dalan nga ipasubay sa yawa. Ang dalan sa bahandi, dungog ug gahom para sa kaugalingon. Naa dinhi ang problema. Ang tao mangandoy og kwarta, pasidungog ug gahom tungod kay nagtuo siya nga kun mahuptan niya kini, mas taas ang iyang pagkatao, mahimo siyang murag Dios. Sa pagkatinuod lang mga igsoon, di man maot ang bahandi sa iyang pagkasiya. Di sabdautan ang gahom sa iyang pagkasiya. Kami ganing mga pari, may mga pari nga nadili sa inyo atubangan, gitagaan mamig gahom sa Ginoo. Gitagaan mamig otoridad, isip mga pari. Pero kung gamito namo ang among gahom para lang sa among kaugalingon, that makes it very bad. Bisan kami mga pari, kung ang among gahom, otoridad, among gamiton para sa kaugalingon, o garon sa pagyatak sa uban, that makes it very bad. Sama ra pod sa ato, mga ginikanan, magtutudlo, mga opisyalis sa lungsod, sa baryo, ang atong gahom, di man na ato, gipahulam lang sa Ginoo. And it is only borrowed for a time. Di man ni magpabili nato, hangtod sa hangtod, gipahulaman lang ni sa Ginoo. Aron ang gamito nato, dili para sa atong kaugalingon. Please, fathers, please, everyone, listen. We are empowered to make use of it for the good of others. Don't ever ever use it for your own good, because that is not the will of God for us. Siguro makabantay mo mga igsuon nga kung kita maninguha nga mutaas o musaka, mulayo ta sa Dios. Mulayo ta niya. Mawala ang atong kamatinud-anon, kamapaubsanon, ug ang atong katarong. So, ang magpataas, ipaubos. Mao na ang unang prinsipyo. Ang ikaduha, ang magpaubos, ipataas. Now, this is very important. Mao ni ang dalan nga gusto sa Ginoo nga atong subayon. Nindot kaayo mga igsuon, hunahunahon, nga ang Ginoo mismo mipaubos sa iyahang kaugalingon. Aron kitang mga tao nga naa sa ubos, dalhon niya pagpataas. Just imagine it. No? Because that is the whole Spirit of God becoming like the Senior Santo Niño. Iya ginang kabubuton, iyang gipili, mahimutan niyang luwason sa laing paagi. Pero ang dalan nga iyang gipili, mao ang dalan sa pagpaubos. God, all-powerful, becoming like a little child, to be one with us, okay? To use His power to empower us. Gipaubos niya iyang kaugalingon, aron kita nga naa sa ubos, mutaas. He should be our model. Kitang tanan nga nangalagad sa katawhan, si Kristo mao ang atong modelo. Pero again, tawhanon kayo. Nahinumdun tingani mo sa bahin sa Ebanghelyo, samtang si Jesus nagsulti mahitungod sa iyang umaabot nga pagpasakit, pagsakripisyo ug kamatayon,
Ang mga tinunan, kung silang gibuhat, nang giaway, nang gilalis sila. Nga naman, ato nasayran, naglalis sila kinsa ang labing dako. The temptation for power, prestige, money. Naglalis sila kinsa labang dako nilang tanan. O gipainumduman sila sa Ginoo. Si bisan kinsa kaninyo nga gusto mahimong dako, kinahanglan magpaubos sa tanan o mga lagad. Again, the principle, ang dalan nga gusto sa Ginoo atong subayon. Mga igsoon, walang niya isulti, iya kining gibuhat. May numdumo sa katapusang panihapon, kung sa iyang gibuhat, iyang gabako siya o panapton, mao man ni ang porma sa usa ka sulugoon. Nagandam siya tubig, planggana. Mao man ni buhaton sa usa ka sulugoon. Maghugas og tiil. Can you imagine? Imagine this, ha? Maghugas siya ng tiil sa mga sulugoon. Sa iyang paghugas, wa siya magbarog, miluhod, at tubangan sa iyang mga tinunan. Now, just imagine, siya nga tag-iya sa tanan, siya nga magbubuhat sa tanan, miluhod, at tubangan sa iyang mga binuhat. Can you imagine that? Kita gani, dasigon rata nga magpaubos, lisod na itong buhaton. Halos ato pang pamalandungan og dugay. Dasigon rata nga pagpaubos sa kaugalingon. We cannot do it. But here is God, our Creator, all-powerful. He knelt down before His creatures. Nya kita raba, makabantay mo? Musod tag simbahan? Usahay, migo ta di kita muluhod. Ako matandog ko sa mga tao nga muluhod pagyud. Muluhod pagyud. Gani na uban nato diri mga idara na daghan ra bang muluhod kanang mga idara na noon kanang galisod na sa tuhod ang mga batanon. Ditso na lang. What a shame. Ang Ginoo miluhod sa iyang mga binuhat. Kita pakaha nga mga binuhat maglisod tagluhod at tubangan niya. So mga igsoon, hinaut ko sa atong pagpasidungog sa Diyos nga bata, please lang be, dalhon nato sa sulod, dili lang sa dalunggan ba, muuli ta nga malinawon, dalhon nato ang paghagit sa Ebanghelyo diha sa atong kasing-kasing. And starting today, I hope each one of us will start to walk humbly before our God. He humbled Himself. Why should we not do it the same way? Happy Fiesta kaninyong tanan. Happy Fiesta. Pit Señor.